Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Radio Runda 675 Gabay sa kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy muiwag sa mangiub nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan buhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan, ania ang inyong magsisibya. Mayong buntag, suko! May buntag, ayay, sakit na. May buntag, kabisaya ng Mindanao. Atlaw gyapon ng Huwebes. Hapit sa may tinuos gyapon, ganyan buntag. Nagsugod ako na Huwebes to, karon Huwebes gyapon. Pero aning orasa, kauban na nako ang kinakusgan nga royal blood si Boss Rico Osmeña. Boss Rico, may buntag. Ayaw na nang manoy yung panag. Lalay na. May buntag, Boss Oka. May buntag, Manoy. Lay. Lay naog yun. Nagpabaon pag yun. Lay, irong na kay Murag. Di nagyog kayo pa ayo. Di nagyumada. Boss, delay daw kayo, ingos Boss Ronex, delay daw kayo ang live sa Facebook kaysa radio. Delayed yun ta. Delay? Delay ta real Pila time. ka seconds? 10 seconds. 5 to 10 seconds. 5 to 10 seconds. 5 to 10 seconds after 1 hour. Boss, may ko tagay ko di ako issue ha. Bagasag dagway. Ako lang ipahibaw. Kay ikaw mo usas tinubdan po daan gisulbungan gani sa mga kontraktor. Ako nagtugan ako ani kontraktor. I don't know the income source. Parang nagsibo man gani buntag. Ang kontraktor na moingon ko nun nga Lagjudlin Tirador o Mary Rose Bingkoy. Mananambal tarik iro. Tirador. Ngayon ko nun nga tinuod na ingos kontraktor nga ikas na ng amua. Karon doon ay pre-bid conference ha. Bit karong adlaw ha. And that's millions worth. Kinsa man ang source po nimo? Kontraktor na ako dokumento ni ha. Yes. Matag adlaw na makadawat man ako I usually mupatol gud ko ang mga inana pero moingon jud ko na give me documents. No, kung walay dokumento di ta mo hisgot ana. Ako mo hisgot ko pero ipaagi na kog pangutana. Oh, yes, of course, no. Well, we can do that. Pero ako karon panalitan karong adlaw dunay kuan gyud no. Bidding. Ang ako lagi pre-bidding pa daw ni. Pre-bidding conference dahil mosunod ani ang bidding actual bidding na gyud. Yes, but mo lagi na submission of bid documents unya mamalit og mga bid documents. Dayon ko na actual bidding na mo to isod atong urna. Unya nagsian atong uban kay kaning mga proyekto ha. Ang tag-ian si kontraktora. Mo lagi na. So why now? No, why now ha? Pero I hope na dili ni kuan lagi karon of course ang suspicion that would come out no. I hope matarong nato no ang process nato karon sa transition no. We know for a fact that we already have a new governor elect. And kining kamo mga naas Kapitolyo karon tarong nga taon ang transition no. Ayaw pud pa although na pag iya pag ang termino karon but the point there is ayaw mo pada kay basin kamo pay masabit ana. No? Kamo nga naas Kapitolyo karon kay kining outgoing kuan lang gina. I think it's about time nga nasobrahan naman pud na nang siguro di na kinahanglan pabao no. Pero ako lang ba kani bang kaning supplemental budget number 1 ilang gahapon ng sesyonan unta. Yes, 1.2 billion. 1.2 billion. Dili man ni mahimong mahingpit nga ordinansa or balaod kun dili pirmahan sa gobernadora. Yes. So
kung doon na mga kuha na ni, posibleng mag-atubang sa silang kaso, apel ang gobernadora. Bitaw. Pero, Dili, si Pamari 4, ha? No, kining incumbent. Another case, daghan ng kaso na anyway, ganaha man tingali kag daghang kaso. Anyway, kini ha, in fairness, kining 1.2 billion, no? Ato sang na-chat, no, si board member, outgoing 3rd District Board Member Jimbo Borgonia, no? Iyang gi-question, no, ang proposal na ipasar ang 1 billion, ikaw mga namina mga sugbuanon palihog ha, 226 million 620,213.08 Unsa may supplemental budget ka na. Unsa may breakdown ani naka-ideya? Well, wala pa so far, no? Wala pa na Wa mo ko ni matakol gapon, wala gyud mo gawas ang document. Okay. Matal pagka promila ako sa insert sa man ang glinso kung 1.2 billion ipalit na daghang kape. Ang feedback lang nato, murag gusto nila i-divert ang funds na 1.2 billion dito kang sa legislative. Sa legislative. Now, unsa may buhaton ani nga ang implementar project ang executive bang good na? No, it is a common sense ba nga nganong ingon at the last minute mo himo mong ingon ani, no? Pero mo lagi na, ang in fairness to quote Borgonia, I refuse to be part of a clear, evident bad faith for the approval of the supplemental budget amounting to 1.2 billion in total as requested by the outgoing governor that shall clearly hamper the administration of Governor Pambrikwat. Karon pa siya ni pahungaw sa iyang kalago tingali tungod kay kini si maabitong ni withdraw sa siyang kandidasi. Akong naibawa na dili ko amigo ni Borgonia kani ato sip-sip kani ko. Di kasapaan nigtamas ginawa atubangan sa daghang kaayong tao diya sa Kapitolyo tungod ato nakalimtan niyang dokumento nga gipahimo niya dito sa Kinatarkan. Kinatarkan kanabang sa tawag kanabang solar power. Mo ni hinungdan nga murag di na gid makaon dagway niya ang pagpakasaba ni Gwen. O hinungdan nga karon pa siya ni pahungaw kay mo naman padong namang mo exit ang ambak na masuwakwak lalay. Nakakita po sila buslot kay kini kanang kuan lagi nangita bang silang taga-kunon diha. Eksaktong timing. Napoy taga-kunon diha kay kuan sa 3rd District kay tulog gud sila kandidato diha. Yes. No? So murag delikado kayo ha. Dako sa noon. Kung tanaw nimo sa social law katong canvassing, daog siya Number 2. Kay gibutaran man gyapon siya. Ang katong kay bao number 2 siya gyapon ang board member supposedly. Siya unta. Pero lang. Anyway, mangigala ay ako lang Alvin Del Socorro. Ako ning batang ambungan niya, ako ning higala kayo. Batang ambungan. Magbantay lang ta ani kay kini karong we're talking about people's money, no? And why now again 1.2 billion? And this would hamper definitely, no, ang murag ikuan ba ang tawag ana murag tawag anang kuan ka kanang basang gikidnap ka na usam murag ransom murag ransom bitaw na kuan si Govpaman ini kuan ba lali man kag nganong ibalhin man sa Vice Governor's Office na executive function man gyud ng pag-release sa mga pondo at paggamit sa atong iklaro ni ang trabaho atong mga pulpol nga mga tapulan kay ba like ni Tata Crominas exit na to apoy lain tapulan na mayor sa Badjan Jerome Librando ang ilang trabaho pag himo og balaod ang gitawag kanang ordinansa balaod sa lokalidad sa province o syudad lungsod apoy municipal ordinance, provincial ordinance. Ug napoy mga resolution sama atong gipanghimong tata asking financial assistance sitio kuan. Mo na daghan niya sa siyam katuig mao gina nahimo. Ingon ana na pero og dunay maaprobahan nga budget pinaagi sa ilahang pagpanday dito balaod pinaagi sa kanang katong special session tagapon provincial ordinance man to nga naghadog ag hatag og 1.2 billion ang mupirma anang maong ordinansa ang gobernadora. Ang upatuman anang maong proyekto ang gobernadora. Nganong man si Mary Rose Bingkoy. Mao ni pangutanang nagtangog na kung ganti. Ang inyong trabaho legislation nga sa Linsoko. Nga murag atat man sa kayo gapon. Mao lagi na. Sound taman. Anyway, ang kuan lang nato kita
we will be vigilant. No? Kaya mag-roll call gyud ta ni mga provincial board members. Pero ubang outgoing, pero I'm just warning. Basin ma-plunder mo. Aha. 1.2 billion na ba rin amo na ba ning kwartagon? Public funds. Huh? Matod pa attorney Magni ha. Kanyete. Kung ilag yun ang pagkalendar karong Lunes, ang supplemental budget sa iyon rana ato paadtoon si Gupam sa session hall aron mo tan-aw sa proceedings. Matod pa niya ha. Matod pa attorney Magni. Aron mahibaw ta kinsa ang mo sponsor. Sponsor ni Villamor ha. Ang nag-sponsor ani actually si Villamor. Basin mauwaw sad si Pretty Boy. Pretty Boy TikTok ha. Mo dawat bakon naa ni Gupam ha. Pero uban jud mga uplok nga mo adto sa nya Lunes ni. Dugaya naman ako musaka na. That was the first time na saka ko katong proclamation ni Governor-elect Pambari 4 sa buntag pag actual gyud nga proclamation o kadto. That was 6 years ago. Pero unyas Lunes og mao ni ma-appeal ka na sa calendar of business mo adto ta. Dili lang si Attorney Magni mo ko ani ato ni tanawon. Dito ta. Basta mga pulpulo. Grabe ano di man mauwaw in town ni sila. Ganong hangol mao bitaw ni ako boss, ako lang klarohon daan. Kening mga si Pambari 4 ni daog siya mo'y honorable nga tinuod. Tawgon og honorable. Tungod kay dili pinalit ang iyang posisyon kundi ang mga tao mo'y gustong ibutang sa diha sa Kapitolyo kaning ubang namalit atong klarohon dili mo honorable ay pinalit man na inyong posisyon. Di ba pinalit na inyong posisyon? Pinalit yun. O gwa mo mamalit, kadaog ka mo. Still ba? Nya ingnon na mo, si honorable ko, bagaan yung mga na. Maloko na. Okay. Akong pangutana dire, ngano laging magbiding pa? Akong balik-balikon gini. Mary Rose Bingkoy, ikaw na chairman sa Bids and Awards Committee nyo. Para atong provincial bet, no? Siya mo'y provincial bet? Nganong magbiding pa man? Gisugo ka or imo ning kaugalingong kabubuton nga? Magbiding ka ko? Ako, in fairness, tanaw na ako, gisugo na kay mag last minute lagi. Ngano magbiding? Sa mga government agencies, uso bang ginamaging na midnight. Jesus. Grabe ha. Di mo maundang pagpabaga. Jesus, grabe ha. Bitaw. Provincial bit. Kinsa to'y provincial agriculturist da? Sa Rahena. Diba? Sa Cartagena. Sana? Sa Rahena. Sa Rahena. Bitaw. Mao ba rin nasakpan nga nagdagbabay dito Balili, katong pinalit ni Gwen nga yuta nga wa diha. Nagdadag babae nga dili ni asawa. Katong hilak in taon eh. Naday balay dito? Naa. May balay-balay dito. Naay balay-balay. Nagdadanig babae nga nagbahag. Ay. Mao ni. Badyaw siguro. Sana bulabog ni sa una balita ni sa una. O batol pas mga Tagalog i-google. Roldan sa Rahina. Nyor Roldan. Ikaw may utro man sa kaniya. Tinguan na. Kaganihan buntag, pagmata na ko, gauwan. Kabiisan to, tingali. Nag-uwan po. Nyor, palihog. Lihog sa mong panagsa. Sige lang kang naadiha sa kuwan. Sige lang kang naadiha sa Kapitolyo. Pati po ka pagkaliguya lagi. Grabe, lihog og panagsa nyor ha. Kaya ang ako niya, kanang mga trabaho nga adto untas field, adtuan ninyo in taon? Sus, pabida. Uwa na, akong awhagon ang mga mag-uuma po, atong awhagon po sir ko, mga mag-uuma. Dili ta mo gamit o kanang commercial fertilizer, kanang petroleum-based fertilizer, kanang mga urea, dili. Di ay sa ASEL laboratory nga, kuani, kanana ang organic fertilizer. Dili ni makadaot sa yuta. Onya, dili po ni gamay ang harvest mo, doble pang ang imong harvest. Kaya produkto ni Lacto Puffy. Kung na Roldan sa Rahina, i-introduce na nga organic fertilizers diha, dili kay magsigi ka diha og tanga. Dugay kung wakahisgo rin Kapitolyo, kung nalingaw mo kung rin kanduling. Ito? Sa grabe ha. Muna, akong awhaga, og mahimo lang, kamo dihang mga taga, kanil Mira Rose Bingkoy, otro sa ningang nga. Busog mo rin siya. Matulpas kong amigong kontraktor gapon. Murag busog na kayong bakia. Murag nakakaugwati pati naghana. Roldan sa Rahina nyor. Introduce niya. Karon Otoning Osborne. As per kuhan ni Governor Pam dire. Yes. Livelihood. Kanang health. Livelihood. Health, of course. We will prioritize mga mobile
Clinic, mobile clinics kitchen. or mobile kitchen. Ya, food bank. Mo na Food yan. bank, okay, food Nyora, banking. may tag ilisan lang po ni sila ay. Padapli ni, but i-floating ni kay og mga regular employees ni. Ikon lang, i-floating lang. Floating yun. Kato si kuan buntoyan kanang Penro, ibutang na dito sa kuan kana bang daghang si tawag kana bang si tawag kana bang Sa Adapok. Quarry. Kuwari. Pagtinasan ng busuga. Bitaw. Pagtindaghan ng busog. Batay. Tinood na. Tinuod tong giingon sa kong migo nga sa una nga ang Kapitolyo ko no kanigwen payadong sa mga department heads matod pa nila birds of the same feather fly away. Gani usahay sa sobrang busog lagi. Musukag Busog-busog. Muna musukag yun og trabaho. Boss City. Boss City ha. Murag di bakasyon itong kauban. Siya naman sunod. Murag di bakasyon ni City. Daan pa ko. Una sa nagbakasyon sa Boss City. Jantan lip. Boss City. Nagbakasyon. Una de. Si Cap Romel ay matod pa niya gitoyo itong lalay. Aron di kalihok si Gopam sa iyang mga proyekto. Klaro Si ba ka? Suko di mano di silya man na. Nilalay, sa lakton Mr. Kiko nang imong gipasabot Cap Romel. Mao nang gibinlan og puntil ni Gwen. Anyway, nga to, the tyranny is out of Cebu capital. Sus gabi. Mainta no ako lang tan-aw ani by 2028 election na pod presidential man karon midterm man. Gaduda ko nga mo si Gwen gyud nakaguba og si Byron sa ilahang pamilya. Bitaw Sa ila pampolitika nila Yes, nakaguba og maayo tungod sa grabe kaayo ka kuan kanabang ka mabiay-biayon sa challenger. Labi na sa katawhan. Yes, sa katawhan ba? Nakaminos ba? Nakaminos og maayo Muna, mabiay-biayon. ako primarily, ang kadaugan ni Pambari 4 was because sa bating batasan sa mga kontra. Kuam ko ni, encuentro between kanang feeling hari-hari, hari-hari o ray na, o ang humble kayo nga nangampanya. Siya usa. Grabe sa ning kakapromi. Ibutang ko na sa katunggan, paalabtikan ang itong takla o kanana ang palabtikan sa takla. Gabi hapon ni mga kapromi ay. Takla o tambasakan. Mabitaw ako Boss ko, sa akong tanaw lang, dili gud man mo angkon kana kung giingon sa seeming defeat. Murag daog. Murag dipit eh. Adi sige Murag pildi. Di ayaw kay laom ra sa kay sakit kay paminaw niya. Murag daog. Kana bitang ingon ana si Rutian, di apay iyang giingon ay. Mo kasi murag gidaog-daog. Grabe na sa dahil. Kagahapon yun sa unfathomable. Matay. Muglan lang. Unincessable. Wadyo ko kasabutan na. Palayo ko. Ang binisaya, sabay ko na dili masukod ang kahangol ni lalay. Kay bisag nagkaon, nagmanok, mangita pag humba. Maloko na. Sabi tao, sa tinuod lang, ako ba, o di man ni madali, samtang magsaba-saba pa ni sila, dili pag yun mo angkon sa hingpit nga napildi ko. Katulad, wala mangin sa mo angkon. Siming dipit ra gud. Murag daog. Murag daog. Ako dili kita mo undang ani Boss Rico. Kung ang kana na bang ato ang panagtandem ani para ni sa mga farmers and fisher folks. Yes, unta. Ako pa kun unta no. I mean, I'm not tanaw na ako, it's about time to end all these commentaries, pero sila maghimog issue. Nya gahapon actually ang kanang special session ko rin lali ka nganong magpatawag ka special session niya. Nagpa-press con siya. To divert ba ang media? Ang media dili mo adto dito sa sesyon. Kaya naa siya yango sa pulbida. Mubalik si Lalay pag Lansars 2028 mo i-dispatcher gyapon ay matod pagka-promi. Mura ko na magini guba kayo. It's the end. Kay tanawa 2025 is the end. Kay tanawa Boss Rico. Ang imong ang nahitabo sa 2022 elections katulang kang Pacquiao. Wa man ko kahiba hinumdom atong naad ito iyang mga kuan, iyang mga video. Ato bang nikalit sa katawag maayo niya pertinian
daot ni Marcos, butar mong mga Marcos. Bitaw, Kurap bitaw. kayo na. Bitaw. Bating kuwatana. Unya karon gikuan Giriwain man nas Bitaw. 2025 kana tong kampanya. Ano nakatagak niya? Ay. Ingon siya. Ingat, gigan lang ko na putin. Ninduta man lagi niya itong nasod lagi di ay. Kaparon bito ng video. Ay, dito na yabo eh. Nayabo. Bubalik ka ng 3 years. May tindali ara na. Remember, 2028, pitira, di na, sila mga tiguang na anong panahon na. Kita di pa. Si Boss Jesse Campos atong si Boss Jesse Campos. Kadyala mo ni ha. Kauban ako ni sa Capitol Beat 1990s. Early 1990s ha. Elementary pag yung kuha na. Amo ba? Kadyala, sorry. Jesse, matod pa ni Jesse basin lagi na sa mga nakada ka ng bonus. Sa bonus. Bonus 1.2 billion ha. Matay. Bitaw 600 million sa Tabogo, 600 billion naman no. Nagkuha bonus ha. Nakuha ang bonus. Boss, nakuha po dana. Basin kita ikaw Boss Jess, murag tanaw na ako katong pangapanahon na sa panahon tingting. Na batay bonus, wagay bonus eh. Jimmy Lamat, morning dodong. Tuwa ni si Isabela. O niya, taga-Giolgan City, Negros Oriental. Morning dodong. Ako, daghan pag yung kaayo untang sumusubol. Kana bang tumutubo nga mga politiko sa pamilyang Garcia. Like, Atos Cristina, nabulabog sa itong 49 million nga video. Kinawat ito, stock motor ito, video. Gipromote yung katong usa to, katong Restorations ba? Titay. Yatag sa kwan po sa ambassador sa Restorations ako na mo ang this is the Philippines. Pero ang video dito to Indonesia. Ako ma-forecast na ako daan 5th district by 2028. Yabo, balik ng mga Durano. Yabo. O niya sa napa ha? Kanis diog na eh. Iyang umagan, tubo-tubo pa niya kinagan. Nagan pa pa sa posisyon naganan. Hindi tingnan niya mag-mayor. Di po na yung mag-board member. Kaya ubos na. Posible mag-gobernador unta. Mag-gobernador unta. Ay. Unya, saan mo mo ani? Nalawa, ang tanan di ay, matod pang Toby Chanco, congressman sa Nabutas, nga ang tanan di ay nga, kandidato, usas mga faktor nga nakapadaog ni Pam, ang digong faktor sad. Pero for me, I think that's secondary. Secondary na. Ang katawang sugbuano ng primary. Si Bert emphasis na magisigig balik-balik. Ang katubang naluma nagmayong yusik sa unang wagi na imo. Balik-balik sa mayong nga didiis. Kano? Pero, og imong tanawon pod, ang mga kandidato sa presidenteng bangag, tibuok Mindanao, wag gid ay nakadaog sa usa. Ni gusto bitsan ko ha sa interview sa kwan kanabang One News. Ay. So, wag ginakadaog ito sa usa. Kandidato sa administrasyon. Yes, kandidato ka tinubo is bangag. May pa kuno, ang katong na nag-iyas kalibutan, si Pastor Kibol, nidaog pa dito sa Mindanao. Tuwa masan iyang dagang followers dito. Dagang again. Lima kang tag-iya po sa kalibutan. Ikaw, asakop ka niya. Ay mo, tag ni mo si Boy Kumilyas, ha? Voices Advertising. Glenn Ongria. Salamat kay Glenn. Wako ikuan lagi live kay signal problem na ako sa akong DYLA. Problema na ako yung outside broadcast man ta. At tinawan, si Kapromel Special Session Urgent pag yun. O niya, hatagar na og 1.2 billion si Glenn Soco. Sus, ginawa. Rodel Martorellas sa Panta. Banani sa mong pinanggang kugihan nga konsyal si Inday Darling Aguilar sa Panta. May buntang ni mo dudog, Rodel. Grabe, ako'y mura maluoy sa kanang bitang digid mo angkon nga gusto yung manghawid. Kanang gitawag nga insatiable grade. Why ka tagpawang kahangol? Mo ingon ana anas Gwen. Murag nganong gisulti mo to niyang murag para to iya murag lagi na bumerang lagi saya. Ni murag dipunin sa bato gidukol yung Nala ka ba? Gibasta noon. Sa mga reaction sa pag sayang statement matay. Ikaw na. Ikaw na. Di ba ikaw na? May buntag sa tong kauban sa panginabuhi si Boss Alan, station manager sa FM station dito sa Soledad. Boss Alan Espadilla, Claro, Puloyapoy. Boss Alan, morning boss. Staff din ni Board Member JJ kanito. Why na may si kandidato sa alyansa
Mindanao, tinoon na ka problem, wala ay. Hurot in town. Hurot og kaya ba? Wala bitaw. Ako lang, balikan na to, aritas lokal, mga Cebu City, hilom na. Si Raymond Alvin Garcia nga mo incumbent mayor pagkakaroon. Damay. Nadamay. Pero, lidawat na sa kapitan. In fact, nakiklamano na ganun siya sa elected na, newly elected mayor. Mandawi, hilom na kayo. Pati itong kawayay din eh. Hilom na kayo. Si Gwen o si Mike Moore may mundang. Sabi nga mas Gwen nga siming dipit. Sa ito pa, bilisya pa, murag daog. Malaka na. Unya, ang kapildihan ko, no, ang dipit is an orphan, ang kapildihan, murag ipaangkan. Biyaan. Maawa gina eh. May buntag sa akong igagaw ang bungan. Sigaw, Konsehal, Ben Escorial. Walang inani ba? Ano di mo mangundang, oy? Yes, bitaw. Kami di na pagin may mangundang. Kaya among panginabuhay nila, kada buntag na eh. Masig, kamo, usay ka simana, usay kaduwas ka simana, parang may krama. Sige Sa na. kami, mag-roll call mo sa provincial board. Ato balik-balik ko rin, kanang hingan lang. Mary Rose Bingkoy, madam, ingon akong amigo nga kontraktor ha, nga, sabi ni, tinuod ning ingnon ni mong, kani ko ros Jonilyn Tirador, mo ko naman ingon nga, oy, ikasa ng amo ha, tinuod ni, so dilim ko na ipatsike, kada tsike ko, mabalik, manas nag-isyo, iwarawara ko niya na, mo nang, ato ning i-roll call og sige, kay kamo diha, mga bulay og magkay mo, pero matod pas kong amigong kontraktor nga, mura mo mga baki nga, busog na kayo nakakaon og daghang wate. Yeah. Ato ni roll call sila kada Roll adlaw. call kada adlaw. Why di ko? Why let up ni? Sige lang kay karong adlaw wala man tay igong oras. Atangi og mapon, ug wa lay kausaban why super emergency nga mga meeting si Governor elect Pambari 4 ni asa ugma 7:30 in the morning. Yes, So, okay. ato ning gituyo kay siya eager kaayo nga mo balik dinis DYKC aron ipadungog ang iyang pagpasalamat ninyo nga dili binayran ang iyang kadaugan apan gibutang ni butar ang 1.1 million kapin og ni Abiba pa. Ang 600,000 kapin nagsigig pangutana nganong naingon ana ang resulta. Sa laktod pagka-istorya, pili siya. O ba? Ano na yung oras? Masay ko ha? Okay, sa tagdamala sa DYKC, RPN, sa atong station manager, si Ma'am LV Canet, sa atong technical partner, si Engineer Glenn Tuntut, ug Engineer Ramil, inyong alagad, sa kanginan Rico Osmeña, kamo ang Sugbo. Kamo ang Sugbo, samtang pamahawa na mo diha sa Kapitolyo. Among mga partners sa Master's Control, sinang Boss Glenn Tontod, IT engineer na mo, Ramel Madera. Uy, nag-hiring data ha? Mel? Og web master? Web designer? Web developer. Di po tong developer og yuta, no? Kinahanglan ta og web developer, hiring dire niya. Ikuha lang. Cadastral survey. Malaka na. RPM din. Ay, pabina mo, hiring mi dire og web developer ha para sa among page o uban pang panginahanglan na mo dire. Ari alang dire unya ha. Among Usbon, among partner IT engineer Ramel Madera og among kinakusgan dire nga in charge aning among social media page si Tingjo Pipito Angkol. Among station manager Ma'am LV Canet. Inyo mga alagad o kapasaporte o Rico Osmeña may buntag. Inyong debate ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Lakto Papi, ang